Mga higala, kumusta? Ako si Janry Solis, alang sa MBC Newsbreak. Nakadakop og kapin sa usa ka gatos ka mga tawo ang kapulisan sa dakbayan sa Ozamiz. Sa pagpanguna ni Police Chief Inspector Juby Espinido, sukad sa iyang paglingkod isip hipi sa dakbayan sa Ozamiz. Ang maong dinakpan mao ay kabahin sa 46 ka mga operasyon nga gipahigayon. Sa usa ka press conference, gipahayag ni Espinido nga ang maong dita mao'y bunga sa lihok sa kapulisan ug pag-alagad sa katawhan. Sa usa ka press conference, gipahayag ni Espinido nga ang maong dita mao'y bunga sa lihok sa kapulisan ug pag-alagad sa mga tawo nga matinud-anong nagbayad sa ilang buwis. Gilatid usab ni Espinido ang uban pang accomplishment sa PNP Ozamiz subay sa ilang gimbuhaton ilabi na sa kampanya sa ginadling droga alayon sa programa ni Presidente Rodrigo Duterte. Dini sa Ozamiz, para mamahibalo, naatay operasyon nato nga 46 ka operasyon. Pero ang atong nadakpan 100 plus ang atong nadakpan. So sa 46 na nga operasyon nato, kuang ginasya kanang legitimate operasyon. Kay di man gitaan ang illegitimate, kay di wa man ta kay naa man ta sa gobyerno as a law enforcer. Mao kadtong mga balita sa ngalas ng pagpersa sa MBC. Ako si Janry Solis. Daghang salamat.